kuan ni siya mga ka-inday kasi kung ay kanang dimo. Kanang dimo no. Nagpa-practice o post pa mga ka-inday. Kuan ka, nagumulis no. Tapos tangan mo iniinit. Init siya kung o home service gani siya kanang lit kanang ngayon siya kami kay lahi mo gud ang kanang feelings to kay ngano ang naabitay kanang init makarelax mo sa PMG o ana for example mana nakababad mo na siya tingin kami ana ibatong na nako ang imong customer kanang kuan siya nipison bayhan mo ba nipison o kanang panit sige lang kag blood sige lang blood masamad man masamad man siya guys imo jud siyang anamon og kapa kay para di ba makapat nimo ang mga kaliyo para siya kuan ba para matansya nimo nawala na ba ang kaliyo wala ang asa tong naay feel nimo nga naay murag kayo mo to imong banata niya murag manipis na gani nga wala na kay makapa murag malipil na bitaw jen imo din siya bulungan para di masamad na pero ari jud ka magsugod sa kuan jen sa kani o sa akong o kay naa man diha ang baga no nya wahin na sa dinha ang kani ang last kani kumagpo awa din, abantay ka. Nangataktak no. Mo na nindot nga makita sa customer nga nangataktak iyang kalyo nga ba nga ano ni mo to ano ko dala magpaingana dai ko di ay. Bayad lang sa free ra bitaw. Ha? Abay. Dili ya. Ana ba murag ana ba? Ana ba? Ana makagilu ana. Extra good, di ba? Para makuan kita taste. Duot ng murag kakuan ka nga nay murag bas. Maduot na siya kay mo na siya mo kuan sa palit mapil sa imong customer ba. Kay og ginato gud mis murag audio, murag kag nagha-plus. Ana kay taste crab siya. Ano ka na mo ni mo ipil ba mo kita magparte unit. Isa pa ni mo dira. Ana